Uy, Scarlett. Napag-uyak mo. Sakit man din rin ang bato. Ha? Na, lahi akong dala sa cellphone. Dili. Cuman. Sure? Tidak. Bentar ya, ini tuh cuma tok sih. Batuan bah. Batuan. Saan ito ya, Bilia Arcadia. Bilia Arcadia Beach Resort. Talisayan, no? Oh, namin sa Talisayan mo. Namin sa Bilia Arcadia. Sa Talisayan. Hindi na kayo doon mag-kusyo. Muna yung sakop rin mag-kusyo di kandil, guys. Siguro ka nang gikural. Smile mo, friend. Payon dito. Ha? Payon dito mag-kusyo. Ang amukati sa ratong Roboda. Ano yung mga sakop na? Wala lagi kuhan lagi. Itong bangka. Wala lagi ito ilang bangka itong buting. Ay, nagbuba. Ito man, itong. Fred. Ay, nagkayak ko. Kaya ka? Ay, nagkayak mo ito. Kahit nagkayak. Wala, hindi kita. Ito yung nagkayak. Kaya nagbuting. Kanina ay dibutang bandira mo na ilang utlanan. Kataw ka na, no? Wala, nakakita ko shield. Naku na shield dati. Dora. Pag ano diyan ha, matagal ka dito, bato lang ito. Pangin yung magtos. Starfish na lang, dito sa bato. Ano ba? Starfish na lang. Sa una, naka-anhimid na kita mo sa Iskubits. Sa Iskubits, unahan na ni. Nakainindot na rin, lahat. I see a picture. Bilia Arcadia, Bilia Arcadia Beach I Resort. see a picture. Sabi lang yan. Na ay mga bato ba? Nakainindot nga rin, ng mga batuan. Hindi na ito makita ng mga view na ito kaplastaran. Nakanta mo picture-picture. Makapili. Got my crab. I see Grabe katagpo sa mga bato din mo sa pasyo. Kita mo, ba't hindi I dito? see a crab. Grabe katagpo ng bato. Din ba kita ko ba? No? Ito man. I see. Awan, may red na. Walo-walo no na. Luwalo mo man na. Hindi eh. Dahil kung mimilay, magkukod mo. Walo-walo.
kung puti-puti. Ano gani? Namin nila eh. Walang so sa among grupo so apay nabilin dito sa Kapit si Marcos Luisa dan si Baby Drake isog sila direct na bata so pag apay latte sa bato daghang pang ngapot daghang pang mga tao I see a gummy big shell. I see a white shell. Kalibang. Daddy Andrew, I see a white shell. My mother. kami ginawa katusyo ka ng blue likod na ni kaning dool kanino kami ginawa katusyo na likod oh. I see a spiky big shell. Yeah. Dako White shell. untuk review Jangan untuk bingung itu kita. Ano, video na ni siya, no? lang malah muli kita lang kamu ka pusing og anhi sa Billy Arcadia Katuski selain nyo dito sa atas ako sila og area dayon ay daghang nga mga view sa batuan batang Katuski patong sa bato kapatong sa bato Layo kay ko tala sa video. Video mayana ito. Kasi yung papa mo. okay sudah telepon ito yan sa unahan mga Katuski nabay area ng kanal itong parehas diha pa nga
Boleh batu dito sa tubig. Grabe bato mga kusyo. Paingogi dito. So, mamunta na ako. Nabay pareha ito. Nga na ikaliguan ba? Sana, well, Kubo. Balon ba? Dahil na ninyo bro. Bro, dahil ninyo. Saging pa kaya apa no. Dalaw ka tambak. Ano mo? Dahil na bro. Mahadang ka na bro. Tulak na bro, tulak. Kana. Dili lang daw ngingit daw, mamalit daw, malit. Mo gani na nanap gabi mo ta. Pako sa karon ng lampo. Ginaw. Ano? Bato ya. Amo kay Mr. Audi patuwa. Ha? bato ko. At diri oh, like ko na. Oo na. Ipusa na kaya na. Pero kana ilaha dili man na inaguro tanan. Siguro gi kuan magyapon na gi Adaple. po. Panghakot gyapon ba ang daog. Isa nga gigamit para ano no, para badaplin sa mga. Sinblak no? Ha? Sinblak. Na simla. Hiktan og kable dito. Bulutod sinblak daplin. Gapo sa mga kahoy. Grabe. Ay tularo. Okay. Tulo lang siguro. Bako di utsod ba? Ano siguro? Hmm? Siguro ang tao diya. Hindi na mura na. Kuya. Ay, mo tatawa ko. Sa amo kay paraga ayaw. Lara na yung pangita dai. Iulit ano kayo laro na tayo to. Dili ang kiri mo. Ha? Tugal. Lagi pada pagka tu kemigin, tuyo pa dito no, mana no? Oh. Oh, to dang to ko daan. Ulo mo buhi man. Kabuhi. Love of my life. Good. Ang diha diha ang taman ko ras kural oh. Ano pa na ni? Oh, lahi na tagya dire. Ha? Lahi na tagya pag ani. Develop just again diri. Just lang sa bang. Grabe ka nag-post back mo. Pero mas gwapo ba ng plaster mo din ito eh. Dili kayo kon babakilid. Dipatan siya. No, ni anak mo siya. Dilo ko gay pa sa dala ba na mga dalan-dalan na dayon. Sinituhon. Oh, kani oh. Kani ko ano, liguan naman eh. Eh, mo ang liguanan. Tambakan sining sa. Dan hanggang lang paano.
Kuan ay. Pina area dito ay pwede ra ma bira ang mga bato ba ug developon siya. Pwede ka pong developon kan panguhaan ng mga bato ba. Para sa niyo? Pwede mo liguan panguhaan ng mga bato, i-daplin. Mga tanay, bigyan ka lang. Mama ni boundary oh, kani paril og halublat. Mama ni boundary mo tapos kay kanang naib. Di paril. Okay din mga tapos kay. Ginunin mga daog alsa. Saan ka dito po ano? Di na naman na hilatan ng dagkong bato. Camiguin Island. Murag gini kumalog saan Kalimot ko sa ngalan ng nasa tubangan ng mga bukid ng kusyo. Dito mi nangaon hapon oh. Na kusya. Klaro ba ni? Patong na murag ko ano, pulag, na murag kinural sa daplin, na mga flag. Diha ni nangaon hapon. May kanang bukira dool na kayo na. Kanang blow, kamigin na siya. Kamigin na na amis talisayan karon sa Kalamkam. Saan yung pamunit be? Hmm? Wala ko na po siya, pero kahit na. Ang plano karon may kabili mga ligo or sunset. Scarlet. Sunset. Bye Scar. Lami ini katulog. Hindi naman may masapon. Hindi mo sa'yo ulit. Maruski kayo hindi sa lang B kaya nagbuting mga ito siya nagbuting sila so na ko Airplane, nada. takan ka na siya Baru aja di Kerotan. Airplane, mahal dong. man-maanat buting na sila mga katusi na asli buting din mga katusi dako unta to pero naguba mana ini dia oh dia may mga ligo niya mga katusi dia mga ligo niya dako kining area eh oh pila ka hektar ka ning ilang kuan ba area ba dako ba Ha? pila ka ni ka hektar ilang hektar kuan area sakay mga Ano pa man dito? gani lapad gani kayo Napay isa kay nani dito. Tulong selfie. sakop gyapon Oh. grabe kada ko mga katusing area yun dire nagi na titulo tulado gini siya dayon ang matungod sa dagat mao gi tagiya
Dili pwede nga lahi ang tagiya diri sa babaw, lahi po naman nagiya diri sa plis dagat. Straight yun. Asa ko kanet? Ingat. Wala. Yan, sa bawang tos kini tindahan. Tindahan. Ang nakakuha lang diri magkatutsi kay sa bilyar ka diya kay walay kuan. Wala sila restaurant. Kaugalingon na to kapag kaon ato dadon lutuon. Ug ganahan mo mga on gawas na apoy kanahan mga katuski kanang atban ang bukira. Ni na di sa atbang mga katuski kana diha oh. Na din ang kanalan nga ang ilalom dagat. Nah, dia mga katusi gahapon ngaon mi diha. Di ulan mig maayo grabe. Sugas sa ulan gyud. Pangaon namo. Ya, okay ra ta to gulay gamay bata na amoy batang na batang gamay ba kung bala kami kay basin upat nya di ubo para bagyot. Ang di adi ani dumarko gi paatras ang sakyanan doon diha sa exit. Parang dali ra pag sakyanan gi tabunan o kapayong kuan ra gyapon natuuli ra gyapon mi sa mga tulugan. Hapon na mga katuski. Ang duha dito nag-atang taos lang anak at ang tuluganan ng ibatayan lahang bibi. Dito yung hangin mga katuski. Labas kayo baka presko kayo. Pindot kayo yung mga gapon. Dili man dito bird. Dili man dito bird sa kung nakita ganyan mo itong maam din ang dihang kuhan patong White Island sa Camiguin. No, kada diyo. Mali ng White Island sa Camiguin. Nakita nga murag ay mga atok. White Island. Kana mi diya suna. Wala na kulay balay-balay sa suna, grabe kainit. Parang nga di ka pagtug sa init ligo ka sa dagat pagkawas pod murag agta grabe ito sunog ang panit. Okay Marcos mo balisan mo dito sa moang dito sa luganan. Aray. Siya mga tuski. Oh, paghinay. Tuski kaya medyo lisod ang ganiya. Mapipagkita niya. No, na. Kamang. Tuski. Kamang na. Kamang. Ingat. Sige lang. Kunit, Scarlett, bato. Bisa-bisa mo. Tuluganan. Parang gabi na may maligo.
May. Itong. Ito pa? Itong kaya kong naong. Landong naman ko. Sandal. Sandali mo lang. Dito na. Ako, sinilas. Wala pa sila ko eh. Basta. Mobil na ito siya. Yung kuya kayo siya sa mga bata. Dapat. Ikaros tiin. Malang. Ito na na si Scarlett ko eh. Pwede naman ulit ko. Maligo ka di asap din. Mana? Sikit. Maligo ko na kasi. Kami. Yan yung hapon. Ang bata ng kuskit, hindi mapugan. Hinam-hinam naman ko. Kita na dahan ng maligo. Ang good. Uy, pero gitagaan na kini daw kung piyan. Okay. Parang katis. Ini tuluganan. Ada mga ipanghangi o pangsablay. Okay. Marami sa among tuluganan mga kasik. So, dito na sa akong katop. Sa putong daway.